Sama sa gihimo ni Kongresuman Didi Cagas. Gihan mo adto sa mga higala nga mga senador manungkit og proyekto. Muhangyo nga mahatagan og pondo, makapangayo og pondo para sa mga proyekto paghimuon sa distrito sa Davao del Sur. Tibayaon ning mga opisyalis Barangay Inawayan, Santa Cruz. Si Captain Danilo Baquial nga may kortesiya sila ngadto kang Governor Cagas. Alright? Mapasalamaton sila ang Governor tungod sa hatag og proyekto, no, pagpasiminto sa ilahang nagkalubaong o nagkagusbak-gusbak na nga kalsada. Ipasiminto kini kundiin na turnover naman sa may Inawayan, no, na turnover na. Ibalik sila dito mga opisyalis, pagpangunan ni Kapitan Danilo Baquial, nagpasalamat yapon. Walay puas ang pagpasalamat. Muna'y naka-nindot karon. Giaprubahan pa yun ni Governor Cagas ang ilang request nga manghuam sila og mga heavy equipment para sa graveling sa ilahang mga kadalanan nya lubaong. Magpahuam sila. Pahormon sila. Pagana manghirami gob. Manghirami og mga heavy equipment kay ang among dalan dito may nala maggrabilan to dito. Aprobado dayon, way daghang istorya. Aprobado. Nalipay intahon ang mga opisyalis Barangay Inawayan. Ang gipakita nga kinaiya sa mga opisyalis sa Barangay Inawayan, mao kini ang kanang nindot kaayo nga sumbanan sa uban nga mga barangay officials. Kana bitaw mga barangay nga nabubuan og mga proyekto nga dili lang kay kutob ang imuhang pagpasalamat inig human na og turnover. Did you get my point? Ya gani humanan na ni turnover, humanan na putag pasalamat ani, dili na mao. Kay may mag-inighuman sa turnover, mawa na po ng proyekto. Nagpabili na din hangtod sa kinutuban anang proyektuhan na. Di yun na mangliki. Basta di lang talinogon og utro itong kusog kay nga linog. No? Iba ko lang. Pero ang yuta manggod, mulihok manggod ni. Dili na ito mabantayan na anay mga linog na hitabo, hinay lang. Mano sa itong panimalay, makita na ito na mga cracks ang ato ang mga kuangan, mga bungbong na to atong salog nga wa man untay linog pero ni shake ang yuta. Mao na ang mga proyekto uban ay mga cracks na magian og mga dagko nga mga trucks, mga kanan dagko, madugay mga mubigay gid siya pero dili ing anak ka grabe. Mapuslan paghihapon. So ang gihimo sa Inawayan, bisan pa man niya na turnover na ang concreting of road sa Inawayan, Santa Cruz. Sa pag-adto nila kang Governor Cagas atong isang adlaw, diya siyang opisina sa Kapitolyo para lagi sa mga sa request po nila nga manghiram og heavy equipments. Nagpasalamat yapon sila. Kay sa wakas dugay na nila nang gipangandoy. Wala na human ang ilang pagpasalamat sa administrasyong Cagas, wala mahuman sa turnover. Kay pag human og turnover, pasalamat gihapon. Pagpasalamat, salamat Jacob, human og pasalamat, nang hiram og kuan. Pahirma bitaw may diha og kuan. Bitaw ay. Mao man gyud trabaho sa mga barangay officials. Mao gani ang mga tao, kita gani nga mga botante, pag nagani managan, pag panahon dyan sa barangay election, siguradoon yun nato nga ang atong pilion katong mga way uwaw. Unsay laing termino anang way uwaw? Bagagnaong ba? Pilion tatong bagag kewong. Ano man?
Pareha nang gihimo sa mga taga-inawayan. Iba bago lang kagiton ubiran din ha, nangayo na pugkagkuan, dili ka dapat maulaw. Sa ngalan sa mga katawhan sa imong barangay nga gialagaran. Dili ka dapat maulaw kay bago pa kita nangayo dito. Dili sa tada ato sang dugay taud-tauran sa nato gamay. Okay lang taud-tauran kung makaya pang agian ang dalan. Pero og ultimo kabaw di na kaagi pareha atong sa Kagas Village sa asa to dapita to limot may noong ko asa to dapita sa ato to gi-interview man ako to ni ato kang gob kay magpatabang nga grabilan po daw dito kay ultimo kabaw di na kaagi. Kung ingon ana man lang galing mga bay nga dili na kaagi ultimo kabaw dili na nimo na dugay-dugayon. Usahay kining tao na may pagkabaga og naong gamito na nato ang kabagas nung naong isip mga barangay official para sa atong mga katawhan. Okay? Mo na gihimo. Bag-o lang gitagaan og proyekto, dagko kayong proyekto ha, niadto na po dito para sa grabiling, para sa katawhan, gihimo na ni kapitan sa inawayan. Ing ana mo nay nindot din ha. Unya karon kumusta ha daw ng inyong mga barangay officials diha be? Ha? Kana mga barangay official na aktibo kayo, kugihan kay mo atong kapitulyo, kugihan kay mo atong munisipyo, kugihan kay mo atong city hall, maunay mga kugihan nga barangay officials. Okay? Kung nakita ninyo nga ingon ana maunay the best nga pilion. Muna ginatawag na to mga higala nga manungkit. Manungkit silang proyekto sa Kapitolyo, manungkit silang proyekto sa munisipyo, manungkit silang proyekto sa City Hall. Sama sa gihimo di Kongresuman Didi Cagas. Kugihan mo adto sa mga higala nga mga senador. Manungkit og proyekto. Muhangyo nga mahatagan og pondo, makapangayo og pondo para sa mga proyekto paghimuon sa distrito sa Davao del Sur.